Okay, mayong buntag katong tanan magaigsunan aniya na po ko sa ako ang channel no magsamok-samok ninyo bitaw magluto na putag pamahaw ani ron sa makaganhangad ani kung sa itong mahimo ani no naa di dire kundol kailan mo kundol naskanta kundol patula opo kalabasa mo ni mga pamilya nilang gulay kundol sa kanta no. Okay, mao na siya tungod sa kadaghan ng tagak na lang na siya sa babaw man na siya sa taas niya bugat mga tagak magkuha ta diri usa kaya atong gulayon mga kaigsunan ko. Way problema sa mga sudan diri no sa ato sa probinsya kay mamunit lang taning yuta na nay daghan makaon pero depende po sa muangay ba daghang kondol ani sa mua kung kinsa itong gusto ari lang diri labo na apa mga kaigsunan ko. Mawa man po ni kay season man siya no. Karon daghan okay mga timing po mga way sudan. Okay mag-ihaw ta no usa ka buok ihaw na ta usa ka buok mao ni. Okay sayon ra nato ni lutoon no kay simpleng pagluto ani no. Mahal ba ni kay nakaon ko ani dito sa mall na may putahe na ani kundol maura gud pagkaluto akong gisunod pero mahal 50 ang order magaigsunan gamay ra sa platito diri sa tuwa way limit pero di po magsilbi kanunayo no kay pulaan po ta no kun way lain kanunayong yun na gaihaw na ta no nagkan liso pwede na itanom aron natay sungko no aron di na ta magproblema o gustong mugulay. Okay magaigsunan hatag ba ko ni sa una sa akong mga amigo pero wala naman sila mobalik o pangayo paano po to basta kay ating tempo daghan na po isahay nga wala ni moturok naman ko ni sa iya no o man itanom. Okay magigsunan kilisod po ni itanom kay di po ni mabuhi og itanom ni bitaw mabuhi ko tingali pero tapuan ang tanom pero turok lang ni di man po ta tanom ani kay moturok na po iya no salig po ta no kay kaduha dali ra mabuhi ba siya iya ra. Okay way magkuan niya way magtanom. Okay mo na sugod tag luto simple lang ahos sa Bombay mao na importante nga naagi tay ahos sa Bombay andam malik kita pagka di ta mahudkan no nalo pirmi butang ato sa tuang sudanan mahal ba ng Bombay ahos na tag 160 na o ng Bombay pero 100 bato na pero karong panahon ng Bombay ay sahay mabot ko nag 200. Okay magsunan depende na sa season ko na. Okay ato nang gitawag og humba ang atong inihaw no inihawng kundol gaihaw ta kundol sa kubuok og atong gihumba mga na og di madugay mga na taron. Okay way problema pamahaw si kuana si bang pamahaw karon adlaw ugma na po dun sa ayon ani na lang tingali gihapon kay na may daghan pa. Okay mo ting kauban ko sa balay nga mo reklamo man nga kanunaya man ni. Okay magigsunan daghan salamat sa imong pagtan-aw no sa akong humba nga kundol mao ni dire sa probinsya way problema. Problema lang kwarta pero nginani sudan daghan ni sa ato ang nataran dali ra puniton kay naara nga tagak makaigsunan. Okay tilaw ta no tilaw. Okay tilaw lami ba isulti na ako kung saya akong nabati sa akong pagtilaw. Okay be dugaya mo tilaw oy triling okay pa man be ops. Okay lami aday makaigsunan ko dali dire kay tagaan ka. Okay na kaon ako sa lamisa no. Okay kanang biko di gina mawa igsunan kay importante na sa ako ang lawas ng biko di na biko kanang black rice na makapalit pa taw sahay managsa ba di pa kanunay ka mahal. Kay mo na nagadubo na ako lang itipo no kuhan ko igo po na ako akong itipo katong ila sila na magkuha dito mga una. Okay iya na mi hukad ba. Okay kanang sikwate di na sikwate blotter nati na
Kanang bulak bitaw. Oh, mo na akong pares, mga igsunan, busog na ko ana.